Magkalkuhan eh. Ay, pungi mong bababi. Ay, sa pungi. Ay, katawa ba? Ay, katawa ba? Wala pa man ako gi-play. Mura magkalkuhan eh. Play na siya eh. Wala, palagi tanawa. Wala niya gi-play. Play, sige. Pwede na ako kalitok pag monitor mo yun. Ay, tabuni. Action! Ayaw ka, Bone. Tawa, isa na video na sa Bikas, oh. Sus, i-play. May pag-play na ako. May pag-play ako. Makuha ang tato. Makuha ang tato. Okay. Mabay isa pa rin, maka-istorya ba? Sige, i-play na nako. Gagir. Maka-play na sayang ako. Okay. Action! Action. Surprise! Sige. Few moments later. Action. Maina siya akong dagway. Mapicture out. Doon ako kung naungoy. Pangit Few moments later. Okay. Ano na pwede? Okay. Maina, Diyos ako na. Di ako pa nag-play ko. Hawa, bago hawa sa dila. Pwede ko Hawa dia ba? Lalain na sa kong naungoy. Magagdi. De. Okay, go. Okay. Ano tayo sa dila ko? Few moments later. Okay. Ikaw lang kang video kang, alikang. Mura Ikaw makag. lang good, kay magwapo. Ayaw kay ako no, ikaw ako mag-video na musiko katawa Okay, na. action. Kaya na ko ni? Oh, kaya di mo na, Okay, yung kandulat. action. A few moments later, ano ka? Yeah. A few moments later, mga blink mong mata ba? Ay, pa iba. Oh, sige. Ikaw na bahala na. Sige, action. A few moments later. Mga himantayon, mga chismosa, walay gibuhat sa kinabuhi, kundi manghimantay og silingan. Imong bana akong ulo, imong bana libat, imong bana akong tiyan, imong bana marag unggay og naw, imong bana putot, imong bana baog. Unsay baog? Nakaanak man kay mig duha, nakaanak lagi mog duha. Si kumpare ang papa. Ayaw pa ta ang istorya ha? Ayaw yung sama sa kumbana. Alam mo ba, Mads, sa isang linggo, isang beses na lang kami mag-tour dyan nito king asawa. Buti pa kami, Mads, 2 beses araw-araw. Kabuti pa kayo, Mads. Di ka nga lang, Mads. Di ba wala kang asawa? Akala ko, Mads, asawa mo ang pinag-uusapan natin dito. Action. Alam mo ba, Mads, sa isang linggo, isang beses na lang kami mag-tour dyan nito king asawa. Buti pa kami, Mads, 2 beses araw-araw. Kabuti pa kayo, Mads. Di ka nga lang, Mads. Di ba wala kang asawa? Akala ko, Mads, asawa mo ang pinag-uusapan natin dito. Hala ka pa, nga naman ang imong gikaw ng ice cream na makasakit man ang ulo. Yapon, lami kayo, bugnaw kayo. Gusto ka makaon. Sarip. Bahala ka di apa, musakit pala kong ulo. Sakit, Japon. Ang gade. Nga, di kaon man mong ice cream, mabaligya man ako na. Gingnan bitaw ta kay nagkaon na kay makasakit nag-ulo. Dahil mong gugagnaw. Dahil alis ako diri dahil sa sagot. Ipalayas kasi mong bana, no? Pasensya naman kati. Uy, nga basura man taon ni. Bisag ipalayas. Good, atik-atik pa. Maria! Flat, oh! Dili man. Imong ilong ba, flat? Grabe. Bukusada, bete. Wala. Ano kayo? Bugnaw kayo. Harap kayo. Aka ni Joy pinakalami, oh. Mga anta.